Kabalo mo nga naay ginatawag nga broken window theory sa criminology. Kundiin ang isa ka act no or disorder or demeanor pag dili ma-address muskalit yun eh. For example, makita sa tao nga oy naay naglabig basura or naay gapangihida sa kilid-kilid. Then walay mag-address no. Pasabot unaw-nao sa mga tao nga okay ra maglabi basura diri wa may bawal wala may usay bisag bawal gina tolerate yapon because wala gina-enforce nga balaod no. So pasabot pag dili address ang gamay nga butang or disorder mag-leads kini into more antisocial behavior kay nakita nila wala may mupugo pungutan na mo kaya na ginabuhat ni President BBM nga iyang pa-courtesy resignation ang iyang mga establish ang iyang target pipila lang kay naa nagsugod disorder. Kabalo mo nga naay ginatawag nga broken window theory sa criminology. Kundiin ang isa ka act no or disorder or demeanor pag dili ma-address muskalit yun eh. For example, makita sa tao nga oy naay naglabig basura or naay gapangihida sa kilid-kilid. Then walay mag-address no. Pasabot unaw-nao sa mga tao nga okay ra maglabi basura diri wa may bawal wala may usay bisag bawal gina tolerate yapon because wala gina-enforce nga balaod no. So pasabot pag dili address ang gamay nga butang or disorder mag-leads kini into more antisocial behavior kay nakita nila wala may mupugo pungutan na mo kaya na ginabuhat ni President BBM nga iyang pa-courtesy resignation ang iyang mga establish ang iyang target pipila lang kay naa nagsugod disorder.